Sup mga ducks? I'm your hot mom Mintit and wala si Lavi kina Kaso. And of course, please don't mind my freckles and my pimples. So yep, for today's episode, ang among buhaton is we will be doing a prank and we call this wrong video call prank. So excited na kaayo me. And yep, for everyone na bago pa lang sa among channel, please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell. So that's it. Intro sata. Magsugod na tag prank, guys. First is si Kit, the 2 inches. Nanawag na pud lagi kagaw. Taman goods. Wala ba di ay? Oh no! Sure ka? Unsa si messenger, boss? Oo. Tingala ko, nanawag mo naman pug ka. Kaya ganihan, nanawag ka karon, nanawag na pug ka. Tuog na ta. Wala. Sure, jud ka. Unsa rin, unsa man? Nakaisugaw? Ano, nawag man ka? Ay, Wala di ay. Tarong ba? prinsesa, lasa lang ko ka. Tuon yun ka dara. Oh no! It's a prank. Sango. Kaya mong kinot. Buwag! Tuluga ko ba? Bye! So, ayun mga ducks, ato ang na-prank si 2 inches. Sorry kayo guys. So, natay sunod i-prank. Let's go! Mingita ta kung kinsay pwede na ito ma-prank. Nang dali ra mo tubag. Si MQ. Got. It's your turn. Gaya mo tubag sa mga sa kaya gikabisihan nila ron. Wala po ni tubag si MQI. Wala na tubag si MQ. Next. Si Yen. Sige, si Yen. Zap Yen. Yen! Yo! Nanawag lagi ka? No. Sure, oy! Gayang ni gitubag na kuno ka, nanawag ka. Ano sa may tayo ni mo? Wala kayo lawag. Pasiguro na bindot lang. Nag-ayaw nag-bike. Ay, nag-ayo din mag-bike. Tarong bang, daw ito katuyo? Basta nakituyo. Wala yun. Napindot na siguro. Ah, napindot ra? Ah, sige, sige. Okay, it's a prank! Okay, bye! Alright, na-prank na to si Boss Yen! Let's go! Napindot ra daw niya. Ako, busy to si Bukong. Si Bumbum lang sa... Okay. Atik-atik ka na natulog tagikan. Oh no! Uy, Bum! Nawag lagi ka. Huh?
Nanawag lagi ka? Ha? Nawag, uy. Ah, tubagay no, kay gikan ko natulog ba? Dahil ang tingang ko mawag man si Bumbum. Sure ka? Basta nakituyo. Ano tawag, uy? Chappy, makay ka, oy. Wala ko'y nadungog. Wala mo kong tawag. Ah, wala, di kang tawag. Pero wala kay tuyo. Wala. Nge, nga nanawag gani ka. Wala nawag, uy. Ah, wala. It's a prank! Bye, Bom! Eh, So, na-prank ko na to si Bumbong. Wala daw siya nanawag yun. Sige, let's go. Next will be... Kinsa na po datong tawagan. Si Bukong. Check na to si Bukong. Oh no! No? Ronnie. Ay, dili online si boss kong. Nato sa bukid si Kikyam. Shout out kay Kikyam. Nasa bukid ni Saka. Kay Bukong po. Nga ambot asa. Basin busy to. Keep safe kayo mga cousins. Si Mota. Si Mort. Ayun si Lovey. Si Jello daw. Sige, sige. Try na to Oh si no! Jello. Ang pangalan ni Ray sa... Ano eh? Ni Tech eh. Online mo to permanente ba? Ay, this. Ay, si... Yan na si Batchloid. Yan palang Batchloid. Si Jello sa kami prank. Pek Jello. Uy, murag offline. Active 5 minutes ago. Pero try na to mga guys. Mga ducks. Sige. Murag yapon. Tulog daw ta kunuhay. Uy, Pek! Nanawag lagi ka. ano gusto? Ikaw mo kung nanawag. Ako ba rin nanawag? Natulog ko gikan. Nawagan ka ba? Yawa! Yawa! Muiset! Yawa. Oh, wala na to na prank si Jello, guy, mga ducks. Kay nakabalo dayon siya. Sayang. Bye! Bye, Pek! Ano patawagin sa'yo pwede? Wala si Pinyog si Shing. Kisa pa man. Sakpan, pwede na ito ma-prank. Next, kay si Odette ang ato ang i-prank si Fe. Asa ka, Odette? Odette. Ay, offline ang buang ay. 52 minutes. Pero try na ito gyapog tawag. Please, give me. Ladino, si Miss A. Ay, oh no. Sige. Lugaya mo ito ba ni Odette, uy! Ah, wala. Murag nag-ano na ni siya. Murag nag-offline na ni siya. Sige, next. Oh no! Christian Bala. Gaya mo tubag, uy. Eh, Chan! Oo. Nanawag lagi ka. Nawag. Ikaw may nanawag. Lang. Baguro ko. Siguro na ako. Ha? Siguro sa akong cellphone. Unsa? Napisit siguro na ako. Kaya sa bulsa akong cellphone. Ah, nare sa bulsa. Tarong bitaw? Oy. Tarong bitaw? Sige. Oh, sige. Chan! Sige, sorry. Pasensya. Oh. It's a prank! Yatik ka. Sige, Chan. Lamat. Bye! Piwit ah. Okay. Hi, Peewee. Sorry for this. Peewee, watch out! Ay, gipalungan ka sa buang. Piskot ka pa, we. La.
Palungan ko nimo. Sa tawag niya? Ah, ginan pag gi-chatan ra ko what? What? Sige ka. Hi Ning. We will prank you. Gaya, boy. Nagbantay siguro ni sa ano ba? Pharmacy. Ning! Ay, Oh Nanawag ka? no! ako na nawag. Sure ka? Ikaw ko na nawag ba? Ah, wala ko nawagod. Sure ka wala ka nawag? Ganito siya, te. Ani ka litra? Nag-ring ka ng cellphone. Ito ba na ako? Ako sa, nag-ring na ko ang cellphone. Nitubag ra pug ko. Kasi tuyo ni mo. Sure ba? Wala? Wala ka nawag? Hi, King! Ito, bye. It's a prank! Tawag ka, te. It's your turn, Philip! Yun ka sa akin, dog! Gaya ni Philip mo itong bag, uy. Love life ko, diba? Ay, Lip! Nanawag lagi ka! Ted, Nanawag lagi ka? Bagura ko mata. ko. Oo, magitubagay na ako. Sa man tayo? Wala ko na nawag, oy. Atek, nakatayo? Napindot siguro na. Ah, napindot? Wala, napindot siguro na. Ah, wala. Pero wala jud ka na nawag. Wala, oy. Ah, wala, di ay. It's a prank! Nakadire. Gaw! Nakadire. Gaw! Nabiktima ka, Gaw! Gago, pinga rin yun. Bye! Bye, Lip! Bye! It's a prank! Na-prank ka na mo! Bye! There you have it, mga dak. So, as you can see, natay na prank, natay failed prank, but it's fine for a first-timer, kay it's my first time to prank. So, again, salamat kayo sa pagsubaybay sa among video. And for everyone na bago pa lang sa among channel, please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell. That's the wrap. I am out. Dax Familia.